akong pagsabot, gusto nga kini ang atong tema karong tuiga. Tungod kay ang tema sa buwan ng wika karong tuiga nga Pilipino, wikang mapagpalaya, nagpakita sa kahinungdanon sa sinultian nga Pilipino isip usa ka instrumento sa kagawasan kay kini nagpadayag nga ang atong pinulungan adunay gahom nga magpalingkawas gikan sa kamangmang kawad-an sa hustisya o kapag kabulag. Tanan sa kabatanunan karon na adunay lawom na pagsabot sa atong kinulungan. Nagauso na ang paggamit sa teknolohiya sa niining panahon. Ug tungod niini, mamatay ang atong pinulungan og dili na magamit. Para nako, dili maayo ang pagmodernisar sa atong sinultian. Ang teknolohiya adunay maayong impluwensya sa katilingban, apan tungod niini atong nalimtan ang mga orihinal nga pulong o gipulihan kini sa mga modernong pulong nga gigamit sa mga kabatan-unan karon. Daghan kayo nga mga bagong pulong sama sa Eagles nga kabaliktaran sa lugi ug umsim nga kabaliktaran sa mismo. Apan tungod kay buhi ang atong pinulungan, ang kausaban niini usa sa kamatuoran nga kinahanglanong dawaton. Importante lamang kay ang masabtan kini sa matag usa. Nasa tanan, kinahanglan atong tun-an ang sinultian nga Filipino nga mas lawom. Mas makapahimulos kini tungod kay samtang gigamit nato kini atong ginabuhi usab ang atong sinultian nga Filipino. Ito ang tubag ni Angel. Apan importante usab nga gamiton kini sa husto nga pamaagi. Dako kayo ni kini nga butang nga magamit nato ang atong sinultian nga husto. Dili lang kita usa ka Pilipino, apan bahin kini sa atong kultura ug identidad. Sa akong pagsabat, custom niya. Tiyo lugig tanok. And 3 tulo. Sa akong pagsabat, Ay sabi, Ano? ano ba? Ay tungod ang tema sa buwan. Zoe. Unsa man? Hindi ka tama dyan mo. Ako na siguro. Tungod ang tema sa buwan. pagsabot, custom, ganatong tema karong tuiga. Yeah. Sa